sila wala may makaabot nga siya mas kasulti nga ngalan kaniya mahitungod sa amahan. Inya ningon si Jesus sa diha nga kamo makasala kamo nga ako maninta ako siya o nga ako walay gihimo sa akong kaugalingon apan ingon nga ang akong amahan ditudlo kanako ako nagasulti niining mga butanga. Saan nga bersikulo? O siya nga may padala kanako uban kanako ang amahan wala magbiya kanako nga mag-inusara kay ako nagahimo kanunay niadtong mga butang nga makapahimulos kaniya magkapahimuot kaniya. Ngit man. Ngit niya ka, basta malagi ka. Ito, di naman ito kabasana. Di naman yung kabasana, ikaw kabasa pa ka. Samtang siya misuhi niya itong mga pulunga daghan ang mituo kaniya. Unya miingon si Jesus niya itong mga Hudyo nga maok kaniya kung kamo magpadayon diha sa akong pulong nan kamo akong mga tinunan gayon o kamo mahibalo sa kamatuoran o ang kamaturan ug wala gayon na ulipon ngadtos ni bisan kinsang tao na unsa nga nagaingon ka kamo mahimong gawas na. Si Jesus mitubag kanila sa pagkatinuod ako nag-ingon kanahana kaninyo sa bisan kinsa nga magabuhat og sala mao ang sulugoon sa sala o ang nisugilon dili magapabilin diha sa balay sa kaugalingon aron ang anak nagpakabilin sa kahangturan busa kung ang anak mahimo kaninyo nga maggawas nun kamo mahimo usab nga gawas nun gayon ako naibalo nga kamo makaning pulong sa Ginoo mga kaliwat ni Abraham apan kamo manig na magkahimuot sa pagpatay kanako tungod kay ang akong pulong walay guna diha kaninyo. Asa na ba to? Walay luna diha kaninyo. Ako nagasulti sa akong kapitan uban sa akong amahan o kamo naghimo niya ng inyong nakitan nga uban sa inyong amahan.